Ano yung kaon? Paris. Ang gitawag mo na Paris. Sana all na Paris. Paris kay Kuan. Kanon o Sudan. Paris. Ikaw na kay Paris. Wala. Parisi ko eh. Dali na. Gusto mo? Ngiti ko. Gusto mo? Ah. Upahan ni mo eh. Sana ayaw ba kayo? Sa rabi ako kadungog na. Lami ino. Lamig kayo. Murag ako. Lamig daan. Lamig ay.